Duha ka sunod-sunod nga zero case sa COVID-19 sa dakbayan sa Talisay. Gikalipay sila mga opisyal. Apan sa gihapon, ilang itataw nga dili sila ngayang mokompiyansa sa gipatumang health protocol. Si Chelo Valiana sa report. Alang kang Talisay City Health Officer Dr. Lino Alanzado, maayo na kaayo ang duha ka sunod-sunod nga mga adlaw nga way nagpositibo sa dakbayan. Sa 80 ka taga dakbayan sa Talisay nga napaubos sa swab test sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa miaging Domingo ug laing 19 sa miaging Lunes, nagnegatibo ang tanan. Sa labing awahing talaan sa Talisay City Health Office, aduna nalay 51 ka mga active cases sa COVID-19. Sa 810 nga confirmed cases nga natala, 667 na niini ang nakarecover. 51 usab kanila active cases pa. Alang kang Alanzado, maayo na kaayo ang mga adlaw nga wide nagpositibo. Apan alang kang Mayor Samsam Gulyas, mas maayong higpit gihapon kaayo ang pagpatuman sa health protocols. Hopefully may tanga kuan. Kanang sakto mao na gini ang trend niya ba kung naman ganing ginagmay ra. We can't promise that there will be no more cases, but what we can say is that if ever na ay cases na maabot, is that our contact tracing teams are there and we will isolate them from the community. Samtang sa COVID-19 bulletin sa Department of Health sa Region 7, alas 5 kagahapong adlaw moabot pa sa 63 ang active cases. 670 usab niini ang total recoveries. Moabot na usab sa 84 ang nakalas itandi sa 83 kagahapon. Musumada na usab sa 817 ang confirmed cases. Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.